Hi, hello mga kabisdak. So, shout out di ay kay Sir Travel Adventure. Salamat kayo sa paminaw, sir. O kay Ma'am Binis, salamat kayo sa pagpaminaw, ma'am. Pagsubaybay sa atong drama nga kini ang akong suliran. So karon laing sugilano na usab sa suliran nga gipadala ni Rinalyn. Taga Toledo ni siya. So 15 anyos pa lang siya, gipugos siyag paminyo sa iyahang ginikanan sa taas kayo og edad nga lalaki. So mao ni iyahang pangayoan og tambag kay wa man siya mahigugma nga nana sila duha ka buok anak nya nahigugma na siya sa lain. So, nangayo siya og tambag legal sa atong magtatambag. So salamat kayo sa inyong makananayon nga pagsubaybay. Kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe, click po sa subscribe button o notification bell. So dili na nato ilangan nato nang isunod. Kini ang akong suliran. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Rinalyn. 28 anyos, may ka-live-in ug may duha ka mga anak, taga Toledo City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sitwasyon karon. Wa man gud ko mahigugma sa una kong kaipon, diin may duha ko ka mga anak niya. Og 32 ka tuig ang iyang kamaguwangon nako. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang 15 anyos pa lang ko. Ingon inyang mga panghita po. Mapa, abli naman sabde sa klase. Magpa-enroll na unya ko. Ayaw na lang pagpa-enroll ni Lynn. Kay dili ka na mo eskwela. Ha? Kaya nga naman, mo eskwela lang ko, ma. Ay, wa kay makuha ng eskwela-eskwela. Oy, Rinilin. Mao ka na. Mas maayo pag magminyo ka na lang. Ha? Magminyo ko taon? Wa pa manggani ko'y uyab. May nakita na mi papa ni mo nga mamahimo ni mong bana. Mao na. Ang sagod ni ma. Ang sagod akong bana pa. May gusto mga asawa ni mo. Maayo ni kay maayo og kahimtang. Dili ka maglisod kung kinitawhana ang mabana ni mo. Unsa? Mao ka na. Sayang kaayo ning maong higayon kung nahiadto pa ning tawanas lain. Kung maadto ni lain, sayang gyud kaayo. Kay dinalian na gyud ang pagpangita niya og maasawa. Ha? Kinsa man taon ng tawhana, uy?
Ako si Berto. Ako ang gusto mga sawa nimo, Darinilin. Nakailaki ko sa imo mga ginikanan. Mong ayaw kadlok na ko. Dili ko daw tang tao. Pero, Renilin. Rinalin, ayaw na lang pagsupak ng papa ni mo. Kaya na lang pagsubag-subag ha. Kaya na, nasabutan na namo ni Berto ang inyong kabinyoon. pero magkuhom kay na siya nako pa. Uy, pila na ko'y itadana niya. Korte City anyos na ko day. Og daghan ako nahibawan sa kinabuhi. Nako, dili ka maglisod. May bahay na ko og yuta o mga kaptangan. Mau ka na, Renilin. Kang Berto sigurado na ang imong kaugmaon. Pero, di pa man ko pwedeng makasal, di ba pa? Kay 15 anyos pa man ko. Aw, magtipon lang una mo. Unsa? Mao kining akong bahay ni Lynn. Aw, atong bahay na di ay, kay asawa naman ta ka. Ayaw ka bala ka, ni Lynn. Magmalipayon ka unya uban ako. Ihatag nako tanan nimong gusto. Og ang gusto sa imong mga ginikanan. Unsa? Nahat ko og kaminyo sa mas maguwang kaayo nako. Tungod kay kipugos ko sa akong mga ginikanan. 15 anyos pa lang ko ni atong higayuna. Ug ang akong nabana, 47 anyos na. Grabe ang akong paghilak atong higayuna. Kay wa gid ko'y love niya bisag kamay. Og matag hilabot niya nako. Kalbaryo kay nako. Ilabinag mahubog siya. Kay babuyon ko niya. Bugson ko niya sa pagpakighilawas. Apan wa ko'y mahimo sa kagustuhan sa akong mga ginikanan. Pila ra may sugilanon, nakaanak yun may og duha. Usa pa ko nakadesisyon nga muling kawas gikan niya. Unya, Unsa? Ay manarbaho ka? may edad ka na. Maglisod ka na sa pagpangitag trabaho. Ug daghan ka nagipamati. Maong maglisod na ta karon sa atong panginabuhian. Maong ako nalay manarbaho. Kay gikinahanglan sa mga bata. Nagkadako na baya na sila. Nagkadako na sabang ilang mga panginahanglan. Asa masab ka manarbaho? Magulian ka maghihapon din sa ato. Dili, Berto. Kay gusto kong sa gawas manarbaho. Ha? Udsay gawas? Sa gawas? Sa laing nasod. Mo-abroad ko. Mag-OFW. Unsa? Hoy, Renilyn. Nagkilak ka. Ako ko ba ang mauni mo gusto? Nga makalingkawas atong kaipon-ipon mo. Nagkahilakos kalipay, uy. Nga sa katapusan, kawas to nagit ko sa animal na kong kaipon, day. Nagkahilaksab ko kay... Nag-uol ko sa ako mga anak, uy. Malayo na ko sa duha. Ay, agwantahan kami nga sa imong mga anak. Ang importante nga nakalingkawas ka na sa imong kaipon. O may chance ka nang maminyo o klaro sa tao nga gusto gini mo. Aha. Amaw maning tawhana, uy. Ang nanguyab ni mo? Ang... Oy, nakita na ko nga happy ka kung ka-chat na ni mo siya. Nganong dili may musugton? Ha? May interesado na ako ning hikayuna nga kaedad lang nako. Og ako na siyang gisukot. Ang problema nako kon mahibaw ang akong unang kaipon. Ug unsaon ako nga makalingkawas sa among relasyon. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana,
15 anyos pa ko dihang gipugos ko og minyo sa akong mga ginikanan sa usa ka 47 anyos. Mareklamo ko bang ako mga ginikanan? Ug magamit ko ba ni nga katarungan sa pagpakigbuwag nako sa akong kaipon diin may duhami ka mga anak? Ikaduhang pangutana, ang duha na mo ka anak nagdasa apelyado sa akong kaipon bisag dili mi kasado. Pwede ba na akong mapausab ang ilang mga apelyado ngadto na sa akong apelyado? Ikatulong pangutana, sa among panag-ipon sa amahan sa akong duha ka mga anak, ilabi na og mahubog siya, pugson ko niya og pagpakikhilawas. Babuyon ko niya. Sama sa pagkumot nga sakit kaayo. Pwede ba nako siyang makiha og rape anak karon? Ikaupat og katapusan. Gusto nta akong makigbuwag niya aron makasal ko sa akong karelasyon karon. Apan namahad man siya nga amungon niyang akong pamilya. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ranilyn. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal nga mga pangutana, mga problema, ang mga naproblema sa ilahang kapikas, sa ilahang crush, sa ilahang dawan, datotga, agoy kada natog mga labels ani guys, ang mga nag-ghost, ang mga wa na tubaga, ang wa na gisin man lang, long press na lang ta. Ug tan-aw ang mga nagsige na lag-stalk din ha, agoy. Ang mga napasakitan, ang mga nakalimtan, agoy, mangita taglain, oy, nganugong magmaoy, bawal maoy, aning atong programa, busa ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad, atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana, mga problema, kay lain-lain baya nga mga sitwasyon, lain-lain pud og tubag og solusyon. No? Taga Toledo City ang ato ang letter sender, tago na to sa pangalan nga si Ranilyn, 28 years old, duha ni iyahang anak, kay hala, na fall out of love mani siya. I'm so out of love. I'm all out of love. Air supply na to, no? I'm so lost without you. Uy, di manima no? Kaya ang iyaha kay, kani iyan team song kani, it must have been love, but it's over now. Okay, wa naman siya nahigugma siyang kaipon, no? Unya, hala, 32 katuig man di iPod ang ilahang agwat, ang ilahang gap, no? Pero bata pa sad kayo siya ato. Mao ni, this is it. Kay 28 siya, nya 28 siya karon, 15 anyos pamansad sila nagkita atong iyahang kaipon. Sumona ning wa na siya nagka gusto niya matod pa niya na ahat siyag minyo atong mas maguwang pa siya pero 15 anyos pa siya kuno na minyo. So naglibog ko, giunsa nimo pagkaminyo inday nga di man ka pwede maminyo kung dili ka 18 anyos. Unya 15 man. Karon, di arang laay. Kay, ang ending na aman ang tridor sa last part. Di bitaw? Kay na naman say nakitaan nga para niya maoy dawan. Okay. Unang pangutana. 15 anyos pa ko dihang gipugos ko og minyo sa akong mga ginikanan sa usa ka 47 anyos. Mareklamo ko ba ang akong mga ginikanan ug magamit ko ba ni nga katarungan sa pagpakigbuwag nako sa akong kaipon diin may duhami ka anak? Okay. Dai Ranilyn, ang akong unang pangutana lang gyud. Giunsa man pagka-minyo nimo nga di man ka pwede maminyo kung dili ka 18. Yabag sa to imong mga ginikanan kung kinsa man gani na ma'am, sir, naitay, tito, tita, sorry case nga tanan pero yabag mo. Nganong ipaminyo gud intaw ninyo inyong anak nga 15, no? Giunsa, sudod ako gaman ni Ubranis mga papilis. Kay di man pud ka pwedeng hatagag marriage license sa local civil registrar o kung kinsa man itong nikasal nimo, pari ba, huwes ba, kinsa ba? No, balido ba ka ang inyong kasal? Naabag yun kaha kay marriage certificate nga makuha. Kay duda ko, ug naamang gani, pwede gyud na nimong mahimong rason, lig-on kaayo,
nga magpaanal ka. Dili buwag physically. Kay kung nasud yun, no, naakay marriage ka ng certificate, inigkuha na to sa PSA, na recorded yun na, balido yun na imuhang kasal. Meaning, at because of the paper, because of the document, pero mahimo gyud nimong ipawalang bisa na. Pinaagi nga annulment kay imong ipakita ang imong tinuod nga birth certificate nga wa gyud ka sa saktong edad, menor de edad ka pagminyo nimo. Yes, pwede. Pero muingon ka, muhawa lang ka, mubuwag ka, dili na mao ang legal ug sakto nga proseso. Kaysa matas balaod, minyo man ka. Ikaduhang pangutana, ang duha na mo ka anak nagdala sa apelido sa akong kaipon bisan dili mi kasado. Di ara, wa di mo nakasal. Mo gyud ni usahay, no? Ari na was question number 2. Kay ang iya manggong gisulti sa iyahang unang sa saysay niya, minyo sila, meaning gitugutan ra mog pagpakig-ipon, no? Now, nganong imo man sang ipaus dili mo kasado minto sige acknowledge sa papa ang imong mga bata. Nganong imo man pong ipausab nga ikaw ra may nawagtangag gugma. Nahigugma man siguro ng imuhang bana siyang mga bata. Unya iya man ang gi-acknowledge. Unya kung pananglitan mayataps na ang kanang ang papa og naanay mga yuta pohon di kam ngayo para sa imuhang bata. No, bahala na, inom po ka nga, di man ako, ko'y apelido, be. Ayaw, ana, ayaw pahimungte ang mga bata kung pananglitan, wa na kay gugmas laki. Ikaw may wa, nagpabilin man na siyang amahan. Ang mga bata, magpabilin man pong anak adto nila. Do not deprive. Ako di, jug ko, muuyon, ana. Wa, gyud ko'y mga ingon-aning mga pangutana nga moingon kog okay ra and yes. Di gyud ko motubag ninyo nga okay ra or mahimo ba. Moingon jud ko nga dili. You know why? Ayog pahimungti ang inyong mga anak kay inosente na. Wa na sila'y labot. Let them decide when mudagko na sila. Ug unsang apelido kisang apelido ilang gusto. But for now, ayaw sila i-deprive sa ilahang katungod nga mahimong anak sa ilahang papa. Tagsara kaayo na naagyo daghang mga laking way puangod. Buntis pa, munigar na dayon kay nahadlok no the responsibility. Or pagpanganak di nahikita, di pa muhatag suporta, wa pa gidang apelido kay wa gi-acknowledge. Kana nagdana, no? Secured kay ka ngadto. So ayaw lang para nako no, dili. Ikatulong pangutana sa among panag-ipon sa amahan, sa akong duha ka anak ilabi na og mahubog siya, pugson ko niya pakighilawas, babuyon ko niya sama sa pagkumot nga sakit kaayo, pwede ba nako siyang makiha og rape anak karon? Well, kana the answer is yes. Kay naman gani marital rape, kay kanang pagpakighilawas, consensual na siya dapat. Meaning to say, kamong duha magkauyon nga inyo nang buhaton nga akto sa pagpakighilawas. Although kasabuta nga responsibilidad sa nato as managtiayon, no, say physical needs mangyud ni, no, sa babae ug sa lalaki, pero di na nato pwedeng ipamugos sa ato ang pares ug kapikas, no? Kay dapat, no, honestly speaking, practically lang dapat man po na ninyo i-enjoy ang act, no, kamo kaugalingon. It's an act of love, no? So, ug dili ka di pug kaniya pwede pugson. Rape na siya. Ikaupat ug katapusang pangutana, gusto unta akong makigbuwag niya aron makasal ko sa akong karelasyon karon. Apan namahad siya nga amungon niya ang akong pamilya unsay akong buhaton. Now, ako nagyong gisabot ani final ha kay based sa imuhang second nga question, wa man mo na minyo, di mo kasado. So pwede ra gyud ka makalingkawas. Na ug magsamok pa siya nimo, pwede gyud mo file og VAUC or Violence Against Women and Children. Magkuha tag permanent protection order para di siya kaduol, di siya kabahad, di siya kabuhat og dautan nimo og sa mga bata. Pero magpadayon pod ang iyang obligasyon sa paghatag og suporta dili nimo kay di man mo kasado ngadto sa mga bata. Ha? Ang kaning mga ginikanan, balik ko sa mga ginikanan aning Renelyn, kay nganong gistugtan ninyo ba nga magpuyo diha, no? Kay ang usahay manggod kanila mo nagdinhas probinsya, ang tawag nila sa ilang kaipon bana. So magtuota nga mayingon manggutag bana, automatic musud sa atong huna-huna kasal kani nganong gisugtan man to. Oy nakaduhaan pag yun wa din ninyo paskwilahan nay. Nganong wa man ninyo in town lukat pa. Inyo man pud gihapon ning responsibility. Inyo naman ning hatag dito sa laing tao nga inyo maning anak kargo man unta ninyo wa man niyo protektare ayaw magingon anak ha. Kay labi na karong mga panahon na daghan kay mga broken marriages, daghan kaayong mga bata nga mataw no gawas sa kaminyoon tungod kay
mismong mga lulog-lula ang mga ginikanan ning konsente ni Sulsulman ug wa protektahi ba. Nabi ang mga bata pud nga wa gyud kasabot sa konsekwensya sa kaminyuon tungod sa kabatan-on pa nila pa. Unya responsibility manggihapon unta na nato. Ayaw intrigo sa lain. Ayaw sugot nga magminyo kung kibaw mo nga di pasad sila ready sa kaminyuon. Duty na nato as parents. Ha? Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.